Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, nata sa ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan nato batok dining pandemya, labi na dinis atong nasod. Nya ato sang iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa kanunay sa mga benefactors and donors nato nga nagtabang sa atong mga panginahanglanon dinhi sa parokya ug sa atong Archdiocese sa Sugbo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kitang gamhanan o gulay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo og paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasud. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig, giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan, giluwas niya ang tanang nahibilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan, o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta ug mga bakul uban kanila, ang mga magdos ug katong mga talianak. Mamalik sila nga usa ka dakong nasud. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak, nga magampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak, mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tao nga nagdanggo. Unya nga tumbaba na puno sa hudya ka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Unya miingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mga nga managsadya. Ang
magdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang Pangulong Pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios maoy nagpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios og ingnan. Ikaw ang akong anak, na imo akong amahan aron karong adlawa. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Miabot sila sa Jerico ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan. May buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod ug nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Daghan ang mikasaba ug mipahilom kaniya, apan misamot hinoon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Mihunong si Jesus ug miingon, tawga siya. Busa, gitawag nila siya, giingnan nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya,
unsay ipabuhat mo kanako. Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha-diha, nakakita ang buta, ug mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kay ning atong Ebanghelyo karon nga gipakita dinhi ang proseso unsaon nato pag-ila, pagdawat ug pagsunod ni Jesus. Kay daghan nato wa kaila, di sad mo dawat, di pagyud mo sunod. Kamo unsa man mo nakaila mo ni Jesus? Lusga. Mudawat mo ni Jesus. Musunod mo ni Jesus. Istoryahe. Daghan kayo di kaila, di mudawat, di musunod. Pananglitan. Niingon si Jesus, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa inyong mga igsuon, maunay inyong gibuhat ngari kanako. Kana. Nakaila mo ni Jesus nga kanang drug addict, mauna si Jesus, mo ila mo. Sige. Wa na mo tingog. Mo ila mo nga kanang mga gipriso, gibilanggo, portirbang huuta, wa na higdaanan, magpuli-puli na lang sila higda. Kay ang gamay kay kwarto, nga pariharas atong kwartos balay, sudlag tag 30 kabuok piniriso. Naa pa diha ang CR, wa pay klarong kaon, wa pay klarong electric fan, ventilation, purti pag yung bahua. Miila mo, nakana sila, mauna si Jesus. Dubag. Na karong Domingo gideklarar sa atong simbahan sa Pilipinas nga World Mission Sunday o Prison Awareness Sunday. Kaning ikaupat nga Domingo sa Oktubre or katapusang Domingo sa Oktubre, kasagaran katapusan man mao ni ang paghatag natog pagtagad sa misyon o sa mga binilanggo. Ako 5 ko katuig sa bilangguan. Busy mi panahon aning Domingo nang ako sad nang ningkamot sa kong makaalagad diha sa atong mga binilanggo dinhis liluan. Kay wa naman ko prison ministry. Unang doon na tay misa diha kausas usa ka buwan niadtong Martes, ikatulong Martes, nagmisa ta nya ato sa silang hatagan og mga pagkaon nya kay wa man kay sila t-shirt atong gipanagaag t-shirt, wa man sad sila para in taon panabon tagaan sa sabon, wa man say trapo singot tagaan sad og aning face towel. Ana no? Kamo niila mo nga si Jesus na. Aw di na lang si Jesus na pinangga na ni Jesus. Nga moingon si Jesus, unsay imong bahaton ana, mo nay gibuhat ni monako, mo ila mo ana. Nya mo dawat mo nga kana amigo na ni Jesus. Dawat mo? Gatutok na lang mo nako. Unya, mosunod mo ana niya. Mao na diri sa atong ebanghelyo. Unsa may nahitabo? Ang buta nga nagpakilimos, buta pa, makililimos pa, galingkod na taos da plisdan, ni singgit nakaila ni Jesus. Bisag wa siya kakita, naminaw ra siya. Nakaila, misinggit, anak ni David, kaluy iintawon ako,
tanawang mga tao nga o dili buta, nga kuyog ni Jesus, nagsigig pangasaba niya. Hilong diha, saba ba nimo? Ana, wa sila kay baw nga kadto ang tawhana amigo kay itos kasing-kasing ni Jesus. Mo to si Jesus lagi ningon, pariya siya nako. Sunang ana, nya tanawa tanawang buta. Pag-ingon yun, oy, tindog diha kay patuon kuno kani Jesus. Unsay unan niyang gibuhat, giwakli ang iyang kupo. Kanang kupo protection man na. Protection ba? Awa mo kay baw? Kanang ikupo ba, kanang jacket ba? Protection na. Nya tingtugnaw tingali tong panahon na mo tong gakupo siya. Pero pag ingong yung Jesus nga parian ako wakli oy pasabot di na ni mao ang protection nako. Si Jesus na ang akong protection or protector. Siya na ang akong security. O karon giingnan mo sa inyong giingnan mo pagbagting sa kampana, mura man mo giingon ana, oy, patuon ko no kan Jesus dito simbahan. Nya, inyong iwakli ang inyong protection. Iwakli dili. Kanang imong kwarta, kanang imong kural, kanang imong balay, kanang imong mga alahas, kanang imong mga appliances, mao man na imong protection, kanang imong yuta, mao man na imong murag gitawag og security. Iwakli na naron nimo. Iwakli dili. Uy. Lingian na imong tupad ba, basig giduka na kablita. Kablita hinaya lag kabli ay lag ana kay basig na kay COVID. Ana la ba tumoy la si imong tudlo ba ana. Sige na, ayun na. Ingna iwakli nimo. Iwakli nimo. Oy, ang ato nung buhaton manganhi ta dinhi. Atong ingnon si Jesus, pun-i pa Lord, pun-i pang akong kwarta, pun-i pang akong alahas, pun-i pang akong sweldo, pun-i pang akong yuta, pun-i pang akong sakyanan, pun-i pang akong mga gadgets, pun-i pa. Di yun kaingong iwakli ko ni nya si Jesus ang akong manluluwas. Di na ni makaluwas nako ang akong kwarta, ang akong balay, ang akong yuta, kining akong kural, di na ni makaluwas nako. Ang makaluwas nako mauna si Jesus, iwakli ang imong personal protection. Sa unang pagbasa, giklaro ginas Ginoo, ako ang mutigom ninyo gikan sa pagkabihag ngadto sa laing mga nasod. Himuo na sad tamong lig-on o gamhanan nga nasod busa pag-awit kamo. Kay ako mahimong sama sa inyong amahan. Ang amahan magtan-aw gid nas kaayuhan siyang mga anak. Munang niingon siya diri, paagion tamo sa agianan nga di mo mga dagma. Nya dadon tamo, pakanon tamo kay inyo kong amahan. Kamo niila mo nga ang Ginoo atong amahan. Niila mo? Uy. Kusga. Kamo choir niila mo? Wag itingog ang choir. Kapoy, kanta na niya. Sige lang tag kanta, sige lang tag ampo-ampo, sige lang tag balik-balik anang amahan namo. Pero daghan kay natong di mo ila nga ang Ginoo atong amahan. Kita gyud maoy magpakaaman. Kanang anak nga dili na mo agad sa amahan or sa ginikanan, magpatuyang laghimog iyang desisyon. Unsay bation sa ginikanan? Malipay o masuko? Kamo mga ginikanan, ang inyong anak mudritso laglakaw, di mananghid, kanus amo uli, kanus amo undang, lakaw lang ba? Imong sultihan, tanaw lang, lakaw lang ato, di yun mutahod nimo. Pero ana maghigdaan sa inyo, ana mukaon. Ang sa may mong bation, malipay ka ng anak ka? Na ubang ginikanan, makapangandoy, oy. May ratag ba matay na ning panuway dako, oy. Kahasol ba ni niya? Labi nag-usa nimo kasulti, ang iya dito napuo na. Nigingon nimo sa imong anak nga babae, day mura mo nag-adik ng imong uyab. Ay da, ngano mo adik kamo no pataka lang imong judge. Hala day, so simba ko in taon day og ma-disgrasya ka na. Ngano man sa di ay dako naman sa ko. May magkamusay mo tipon. Hilo mo di ay saba biyan ninyo eh. Lakaw lang nga to mubo kay short.
napay gisi-gisi. Ya, katong daghang patik, nagasakay sa motor nga way rehistro. Mupasaylo ka to, ana. Oy, maglison mga nagpasaylo ang pare. Kadto na ba? Sige, testingin ko na ba. Kuyogi ang pare dito sa kwarto. Diya, pag sulo, buging mo na, ana. Na itong makakanaog, baka nga maurag yapon. Oy, ini kanaog ni mo. Magsulob na kaglong pants. Kaya ang pare, di mo sugot, ana. Tambagan ka. Day, ayaw, ana, ha? Makadaot na. O, kani, sulob. Or tapisa na kag tualya. Di na ka maoin, ana. Kay pare, man. Sa, tuo mo, dili. Nganaong ninyo. Wagin mo to, sambot lang ka ni pariya. Hindi na tingali na mahitabo kayo, kay tiguang naman sa ni pariya. Pero, ayla sa tingali mo patuyang o kumpiyansa. Asing makalimot di ako, nga sakit na di akong hawak, patay, gano. Mauna, magpatuyang na lang ta, di na mananghid sa Ginoo. Nya, di na mahitabo ang gahom sa Ginoo. Muna ang buta, kay grabe man ang iyang pagtuos Ginoo, miilaman siya ni Kristo nga anak sa Dios. Bisag ang mga tao, wa mo ilan niyang anak sa Dios. Misalig siya, midawat siya nga si Kristo maurag yun ang iyang manluluwas, Ginoo og manluluwas. Gihimuan siya sa Ginoo og dako kayong butang. Ug unsa man ang dakong butang, na naayo ang iyang pagkabuta. Kita daghan ra ba kay tag pagkabuta, labi na gining gitawag na tog spiritual blindness. Kana bitang dili ka kakita sa imong isig ka tao nga presensya sa Ginoo, mabuta ka ba? Mabuta. Kamong mga asawa, nakita ba ninyo ang inyong bana? Nakita wa? Makakita pa mo sa inyong bana, dili na. Uy, tubag mo mga asawa. Kinsa dinhi ang makakita pa siyang bana? Taas ang kamot. Asawa ba? Huwag di mo pataas, mga matay ng inyong bana. Sige. Di na gid mo kita, na. Kinsay mga asawa dinhi nga makakita pa siyang bana. Tanawa, naagi pipila nga minyo kay naong, pero di gid mo pataas. Nga naman, di na ganahan mo tanaw sa naong siyang bana. Di na ganahan. Nga naman, ang kalagot, ang kahiubos, ang pagsigig, yaw-yaw, mo iyang makita. Ang iyang bana, di na bana iyang tanaw, mura nagpanuay, mura nagyawa. Lami kay patyon, laming hiluan. Kanya, wa ka mabuta. Kamong mga bana, naniaron din kakita pa mo sa inyong asawa? Pataas ang kamot sa mga bana nga makakita pa sa asawa. Mo tanawa, mga bana, dali kayo ni pataas. Mga asawa, magpadagan na. Kaya ka na mga bana, bisag mo tanaw tinuod na sa silingan, mubalik ba yan nagtanaw sa asawa? Maingon. Maingon na mga bana, kana gidon tao, pero unsaon man, antuson na lang gini. Saon magid Lord, mao magid. Di antoson lang niya. Kana gid unta, pero kani antoson. Mga asawa di man mo tan-aw silingan, adto man mo tan-aw sa bana, ang panuway, ang animal dako. Ang sig panaway, basig panaway. Ang bana mo tuyok mo ng pananaw, tan-aw na to sa silingan nga mubog short, hugot pa kay angay. Nindot sa nang bihana da. Lingi sa asawa. Kuyos naman kay ni tanan. Yang sawa man Lord, sawa man ato gini mao gini. Ana sa mga bana. Ang uban, pero ang uban sa di mo biya sa. Nga naman nangabuta. Ang pare, nakakita pa ka ninyo na kamo mao ang simbahan o kolektahanan. Tanos pare, arang-arang ubay-ubay na nimba kani dako-dako ni kolekta. Ang tanaw nako sa inyo mga naong bapulos na gyud kolekta. Sus, nabuta na ko ana. In short, daghan nato ang buta sa kamatuoran. Bungol sa kamatuoran. Munang dili makasunod ni Kristo, kinsa mao ang kamatuoran.
Ang buta, pag humanya kakita ni Kristo, misunod siya ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga si Kristo mao ang atong Pangulong Pari. Unsa man siya ang pagkapari, unsa may iyang gibuhat isip pari, sigig ampo, sigig antos. Kanabang malipay nga mag-antos, malipay na higugma sa pag-ampo. Kamo, musunod mo ana, mubuhat sad mo sa inyong pagkapari, isip mga binunyagan, mga pari, masata, kusog ba mo muampo? Kusog mo muantos? Tubag. Oo, dili. Oo. Sige, sunod mo ni Kristo. Mao na, ampo, ampo. Karong November 1 anto, ganahan kitang mo ampo para sa atong mga kalag nga nangamatay. Akala bang mga minahal na itong nangamatay? Di ra bagya punta pamisahon sa mga menteryo, so wa tay misa. Muna nga isuwat na la sobre ang inyong bilabol naman atong sobre diha para sa mga kalag la isuwat. Nya ampo. Nya humag-ampo, antos. Unsa man inyong antosonon? Antos og hatag og pamisa. Ikamura basad gadaghan lang inyong kalag, way pamisa. Susugod karon hangyoon ta mo kanang mga sobres para sa kalag. Ayaw na nyo sudli og papel na extension sa listahan. Naama na yung mga bad list diha para listahan sa mga kalag. Kana lang, may butangi. Siguro alang ang suod sa imong kinabuhi gyud. Nya og mahurot na gani nagkasuwat, nya kuwangan pa, pangayog laing sobre, aron lain na sang isod nimo nga halad. Kay abusado sa kay mustananoy. Sunan ka? Usa ka sobre, sudlag 20. Kana pag yung lata-lata, isod. Nya, sudlan din anang duha ka yilupad, back to back ang kalag. Back to back. Back to back ang kalag. Giduha pag yung kakulom ang usa ka banang. Daghanang kalag. Muabot gog tag 100 kabuk. Nya 20 pesos ra gihog. Tagpila man kada kalag, pila may imong gihatag nga halad para kalag kada usa, pila man? 100 divided by 20, pila man na? Di mo kibaw? 5 stabos, So nang kay imong kalag 5 stabos, wala magitay mapalitro 5 stabos. Nya ang kalag halara lang 5 stabos. Nya naapil man imong mamagpapang nangamatay dito. So ang imong mamagpapa para nimo ang value 5 stabos ra. Wa ka mauwaw nga ikay nagpuyo ro siyang balay. Naa ka nagpuyo sa yuta nga gigastuan in taon sa imong mga ginikanan. Di pa igo katong pag-utong nimo, katong pagpa-eskwela nimo nga karon ana kay sweldo. Unya ang imong ihog 5 stabos ra para nila. Ingka kanis father no, may gyud kay mudag kwenta. Ipasangil na bas kalag. Wa ko siguro sad basig tinuod. Kay kana ra bang atong ihog sa kolekta o kanang atong ihalad sa pamisa? Nagpaila ba yan sa atong gugma? Mo bitaw dinhi wa tay kantidad, love offering. Nagpaila ba yan sa imong gugma? Kisa may imong gihigugma, ang imong gipamisahan, ang sakramentong imong gisaulog o ang imong kaugalingon. Kay kung hain ang imong gihigugma, mo magito imong gasto ag dako-dako. Di ba? Ang katungwa nimo higugma, gamay ra may imong ipisik ato. Oh, mao na, klaro kayo. Asam na nimo gastuon ng mga Ninoy Aquino ang marka. Nanang naay Cory Aquino nga nagkatawa, asam na nimo gastuon. Nganong si Andres Bonifacio ra mong gihatag nimo dire. Sa tangusa, kisa na sila uban. Diyan. Nabunay Osminia, Sergio Osminia. O ako kibaw, kisa na yung mga ngandya. Pero katong tuang naay Cory, naay Ninoy nga nag-smile. Asan ninyo gastoon? O na, ang adlaw sa binatay, ti panahos pag-ampo, ampo, antos, alagad, sunod ni Jesus. Mao na ang atong missionary work.
Gipahinomduman ta nga kita mga misyonero. Nya ang atong higugmaon, ang atong duolon, ang mga labing ubos samas mga binilanggo. Kay matod pa ni Kristo, mauna ako. Ug human ana, mahitabo dayon ang atong gilitok sa tubag sa Salmo responsoryo nga niingon ta, ang sa to? Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato na puno kita sa kalipay. Ang mahal nga birhen, iya gining balik-balikon. Nagdaig, naglipay ang akong kasing-kasing diha sa Dios nga akong magbubuhat. Naghimo siya dagkong mga butang dinhi kanako ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Nabatay lingon ako, grabihan ni mo Pader, no? Bulahan kay sikat kay kas social media. Ika na tingali ro'y kinasikatan. Ilasang i-blow up ba? Na ako sa akong kasing-kasing, makaingon sa ko, kining akong naong, musikat. Kining akong pagkatao, musikat. Di man tingali ni, ang Ginoo mo'y naghimog dagkong butang diri kanako. Nya mingon din Ginoo, unya to, unsa may imong buhaton? Sugod karon Lord, din adyo ko mukupot og dakong kantidad. Pila may imong kwaon? Ginagmay lang, igo-igo para i-dates Madre. Kay kanang Madre, gamay ra man sa nag-budget, no? Kay snacks ra man na kaon, gamay ra man nag-budget. Gamay ra siya akong kwaon. Ang kwarta nga dagko kay kwarta minilyon nga kwarta nga moso dinhi naa nato gidapat sa atong simbahan o sa mga gipangtabangan nato. Nga naman, isip akong pasalamat sa dagkong mga butang nga gihimo sa Dios. Kamo, inyong kwarta, asa ninyo ihatag? Nindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ning saka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, isip mga sulugoon sa buhing Dios na atong manluluwas, mudangop kita kaniya uban sa mapaubsanon ug matuhuong kasing-kasing, muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan nga kanunay siyang mag-aga kanato sa pagkinabuhi, subay sa duruha ka mga dagkong kasuguan, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isikataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga anaa sa gobyerno, nga makakat-on sila og matinud-anong pagpangalagad sa ilang isikataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Alang sa mga matuohong mihalina, nga magmalipayon o magmalinawon silang mupahulay uban sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Amahan, itugot ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo.
Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa uban sa mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga makan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kabi sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panlipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangod. Dihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, makadiyot. Atong pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad nato karon, gikan dihas gawas, ang atong PIMAG, ang atong mga frontliners, ang atong nag-usherates, ang nag-lectors, salmista, ang love offering assistants, ang atong sa mga sakristan nga nag-alagad karon, ang nag-monitor sa ato diring sound system ug sa atong TV monitors, sa atong mga IT, sa atong nag-decorate dinhi sa atong mga altars, ang atong flower sponsors, Heavenly Joy sponsors karong Dominguha. Ato sang pasalamatan ang naglimpyo sa atong simbahan. Naghago yung limpyo ani sa aron atong magamit nga nindot. Palihog diay nighuman ninyo igdayon yung lakaw kanang ludhanan ba ana nga ri itiklop kay usahay mayatakan hangtod magisi. So itiklop lang palihog sa di pa mo mulakaw. Ug di ninyo matiklop, mapurgatorio mo. Dita joke ra na iyan na lang aron maprotektahan ba dili kay siya mayatakan kay
May magagi-agi usay, mo may tumban hinon, iniglabang spikas, magisi na noon. So mo na, tapos lang pasalamatan nato ang tanang nihimo sa formal offerings, katong ni Paso diri, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Engineer Roger o Mrs. Ligaya Crisostomo and family. Ato silang hatagag masipang pakpak. Ang ato sang nagkanindot nga mga choir, nindot na kaisla mo kanta, ambot lang ilang kinabuhi, nindot na bakasad. Ang atong Holy Rosary Youth Choir, masipang pakpak nila. Salamat kay ninyo. Nabuutan kay niya itong mga batanon. Usahay. O nga pahibalo. Una, wala kitay misa sa mga menteryo karong umaabot nga adlaw sa minatay. Nya dinhi sa simbahan, mao kini ang atong schedule sa mga misa. November 1, Lunes, pariha sa Sunday schedule dinhi sa atong simbahan ug ngadto sa mga center chapels. Kaning atong Sunday schedule mo itong sundon. Nya November 2, Tuesday, dinhi sa simbahan, alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 4 sa hapon ug alas 6 sa hapon. Nya dayon didto sa Sambag na atay misa didto sa Pizza 2 alas 6 sa hapon. So panimba mo aning mga adlawa kay obligasyon maning manimba ta nya iampo ang mga kalag. Sa Pizza 1 gipasidunggan nato ani ang mga santos muna All Saints Day. Ang Pizza 2 gipasidunggan nato ang mga kalag. Ayaw na niyog sa gula, pero pwede rasag mo ampo gyapog kalag. Pero ang sentro sa Pizza 1, ang mga santos muna daghan tag misa kay kuan ko ni pista gunista ng mga santos. Apil na ning ato mga santos pamutang din eh. Ikaduha, ang mga sobre para sa pamisa sa mga kalag available na diha sa atong opisina. Nya ipanghatag usab kini ngadto sa atong mga kapilya pinaagi sa atong mga sakop sa Cofradia de San Jose o sa mga sakop sa Mother of Perpetual Help. So gihangyo kamo sa pagsulat sa ngalan sa mga kalag diha lamang sa linya nga anaa sa sobre. Ayaw na lagsudli og laing papel nga listahan sa mga kalag. Nya kung kuwangan pagyod, kuha og laing sobre. Ipadala pagbalik ang mga sobre nganhi sa simbahan on or before November 1 and 2 aron maapil sa listahan sa mga kalag nga pagabasahon nato kada misa sa bulan sa Nobyembre. Whole gyud month of November ato nang basahon diri muna. I-encode pa muna dito sa atong mga experts sa computer, sa atong mga encoders, nya mo nang ihatag lang sa diri sayo-sayo. Mo nang ipanghatag sa nato rog sayo. Wala na tay mga boxes dito sa mga menteryo kay wa man tay misa sa menteryo. Anhira gyud ninyo dinhi butang. Sugod sad karong simanaha, sugod ugma ang mga sobre diha sa atong kaning kuan lingkuranan, ilisa na sa natog sobre sa mga kalag. Haron inig ibot ninyo kalag inyong makita. So pwede sad mo mukuha dados inyo. Nasa ipanghatod. Alang sa mga online parishioners, palihog lang sa pag-text or pag-message na rinako or ngadto sa atong mga sekretaris sa ngalan sa mga kalag nga inyong pamisahan. Nya ipadala lang ang inyong pamisa sa naandang paagi nato sa pagpadala og kwarta nganhi sa atong parokya. Ana sa GCash, bangko or mga kwarta padala. Ikatulo, atong update or atong financial report as of September 30, 2021. Ang atong beginning balance 5,632,444 pesos and 89 centavos. Pero ay mo kalipat ha, apil ani ang nisod katong atong girimit sa
kapilinha, itong atong tabang sa kapilinha. So, ang total cash-in sa month of September, 27,907,483 and 23 centavos. Nya total cash out, apil sa dangatong girimit ngadto sa kapilinha, 18,690,115 pesos and 27 centavos. So, ang ending balance, apil sa kapilinha, as of September 30, 14,849,812 and 85 centavos. So atong pakpakan ang atong mga kaigsuunan sa inyong generosity ug sa ato sang Paris Finance Council sa ila sang dedication sa paghanay sa atong accounting records. Ikaupat, ang pagpanghatag sa atong SBFP Powerful Vinegar, ginahimo na sa matag adlaw. Lunes ngadto Sabado, diha lamos opisina pangayog suka. Powerful Vinegar. Nya adlawng Domingo, anha diha sa atong kaning atbang. Ana naman ta dihay kuana, butanganan sa mga vinegar nato. So pagdala mo og sudlanan gihapon, pwede na mo magdating alig galon, kay ubay-ubay naman tag natigong suka. Ay lang ng container, sobra na sana. Ang galon, galon lang tingali. Nya karon, sugod karong adlaw, nausab na ang atong traffic din higamay ang ruta. Dili na mo baktas dihas tunga-tunga. Igso dito sa entrance, muliko na nga tos loyo, kay na limpyo naman dito. Nya nganhi na padong subay. So muliko dito. Ang dinhi mo so dinhi drop off, kanarang mo kuan diha ba mo tuyok, drop off nya mo balik ra sad ngadto sa parkingan. Sunda lang ang instruction sa atong mga pimag aron maka kita mo sa parking. So parkingan gyapon na diha, nalay gamay nga adjustment o niya dayon ang dakong parkingan tuang ato galibot apil na ngari-aring atbang. So pasalamat ta sa atong mga LGU, labi na sa atong barangay kapitan o konsihals nga ming tabang nato pag-facilitate nga maandam dayon dito. Kay napalit naman na natong yuta dito sa atubangan. Si kakilid, magampo lang sa tanga kanang sentro ato sa nang mapalit. Iampo nato aron usa na lang ginadiha ka kaning plaza sa simbahan, nga maghimo na unya ta diha og site development na mahimo gid siyang nindot nga grounds sa atong simbahan. Ato lang iampo ha. Anong mura mamog na nga subo? Ibaw na ko sa inyong unahuna, ingon na sa mo, donisyo na sa ni, slat na sa ni. Alam mo kabalaka kay nao niya umaabot ng mga slat. Sa pagkakaroon, pahuway sa tano. Pahuway, relax lang, relax. Tigom sa mo diya. Nalagi mo abot, kaya di man tamhunong ani, hangtod ta mga matay. So, pahuway lang mo sa niya, ampo tas, mga kalag. Karon ang atong sentro, ang paghalad para sa mga kalag. Ana, ipadalangan niya, ihalad diya. Nindog ta. Huwag yapon tayo gamit sa adoration, tingali, for the whole week. Kay girenovate sa nga tong altar sa kuan kay gianay sa day dito. Pag testing namo, amutang ayo-ayo gamay. Porting, dako asas bay sa anay. Parihas as nahitabo diri sa atong katong retablo. So ato sa tong i-repair, nindot-nindot to na tong jutay. Aka na bang ligon-ligonon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.